So si Netanyahu, na sumipantag ra kanon, na di niya nakabay o masisper. Kahit na kabaya yan na pamunod sa mga Muslim. So ginan. Kaya bu solusyonan na matay si Netanyahu, kasambi na malumapay pamigiran ng mga Israel. Masakaw explain, habar sa basta Na bangadi ko nagyang Amerika ug yang Israel na create siran sa grupo paki-challenge siran no nagyang kaya kwan Hamas. Ugid na dapag-click wa kata mga itami bangkala. Agu mga kikakapta nira natin baka na AK-47 na gubernador ko na Israel. So emanan yan na tepa nga nagyang kaya Amerika ug yang Israel. Mag-create siran sa tao. Pamana siram witido ug yang Gaza ada partisipasyon no nagyang Israel. With na niya failure why. Kagi so manimada ko pera no na putaan ni ran sa ulo. Why putaan sa ulo agi mga Hamas. Sa manen niya failure atigi nagyang pag-create na Israel. Dasiran pagtagumpay. Pamana na challenge sa gyang kaya Hamas. Former Israel intelligence officials warned the project may ultimately threaten Israel itself. Wag yung ating na project plano, wag yung manan niya na Israel saad na pagadin niya na grupo sa giyang kaya Hamas o di na Gaza para sira ni makitido si sa giyang kaya Gaza man oposisyon na miya failure ay manan niya na kapakaya tigin na giin na mata kedembud na threat sa gyang Israel. The group remains small, isolated, and largely projected by Palestinian despite extensive Israeli support. So gyang ating na group miya create san na tanto ating umayto. Why? Isolated dagu di ran tatagum sa ginawa and largely rejected by Palestine. Agu mata-mata naging mga tao upgrade sa naging Israel. Na ipkagwood sira no langon na Palestino. Why? So di siran pakasandig kumasa kabapi anto na badi ko naging mga NPA. Why? Emanan yan na ipko nira na sumasa na kagida perati akiran. So rejected by Palestine despite extensive Israeli expenses. Bapiatigin ging mga tao apagkrit na Israel way na tanto sirang ko pepinan sa nagyang Israel wina debu pag-click kay kagwad sira no mga tao sa gyang Gaza. So ginan miatid niya for more than 2 years Israel. Today according to the investigation published the Israeli news outlet Zman, Israeli even some of Israeli on analysts, former intelligence officials and security experts are openly question whether the entire project has failed. So sa manen nabapiyag yang kaiyakwan mga pag-analyze, mga political minded udi na pag-analyze sa mga kapapantagan. Mismo ang mga analyzer pa masisaging Israel na anto na mbati aniran udi na pagilay nira ni anto na outcome. Agi ang kere ita Israel na niya negative. Wa unanimously na may gayon sira na man na the pag-workout. From becoming a viable alternative to Hamas, the militias remain fragmented, geographically isolated, dependent or Israeli protection, and largely devoid of public legitimacy. So, manan yan, na ada disiran kilalaan nagyang mga taga Gaza, mga Palestine, o bagi ang mga tao na ubay asimbi si sagyang kaya Hamas. So, ino ka na siya gadi, kapag tanto akan sa ginawa ko, amataan nagyang ka na mga thousand sa Palestine, thousand sa Gaza, mga civiliansan, na yaman na niya na minsan panggina ni miyaw lawleran, na diran pakisambi yung nagyang Hamas. Da kilala nira na padsa na grupo rumar sa Hamas. Da amya to unta ataw, bapi adin na data mabatia, naman na ba niya siyo pa kagyang kaya Hamas minsan pan niya makambakwit-siran o di na nganinsan niya matay sa mga watairan, mga loksiran na ada. Datarang ay maswatan wa. Ay manan yan na pakibrinwas no pamasok na. So rata ka ginawa ng bulungan, why?
para kabubayaan na kaangutwa miyaw lawla. So tarugiti plano Amerika ugyang nga US, kuminwa siran sa tao mga oposisyon san why na pingistuan na tanto Israel na dapag-click. Pa na datarang pa man na piyatay ang ano sa tao, miya da sa mga loksyo, miya totong sa mga walay niyo, sabab sa ngaya Hamas, iman to nakataya kami, negative. Umani mato no na nga mga Hamas na sumbuli niran. Na pag-click, pero siyan siran pan susuportan siran ni Netanyahu na maito. So ginan igira miya padala marakataso agama Islam oy na ayman na yan na tatanggap niran na gina ni Kulawla. Tatanggap niran agi nga mga Hamas na gina ni Tito pamayan ko jihad. Nagutatanggap niran na hero pa na ang mga Hamas. Minsan pan gina ni Miyaw Lawla. So ginan far becoming more alarming for Israeli expert now warn that the weapon train and capabilities provided to this group could eventually be turned against the occupation itself. So kapag panatigin nagyang mga tao, miyatrain nagyang Israel, bigan sa kapas, ang anisan, na kapag niya bud na itumbiling, sa kaproblema ano bud nagyang Israel. So ganyan mga pagarya. Piangilak na nga kabar na matatanturo na kabar. YouTube mala bitira na sama na nagyang ceasefire between tunay ni. Kaya signal miya lang sa kabar na pragaw na ko. Miya pansin na hindi ka ragaw na miya lang sa kabar. Sama na wakya media. So sama na both parties na miawida kalira naging Israel. Wina di ko parateya. Ubagi nga Israel nga na dira ning gulolaan na bud wisdom san. Ubud katawisan naging Amerika. Wina publicly sisagyang ko ta JCB na meeting na piagi suwisuro ni Trump siya niya Netanyahu. Taman sa Peter yun natigin na laman. More than a decades. Ano yan na it's been decades. Polo na tigin ragu na dinyo di katidewa. Why? Nadabu miya po pareo sa Lebanon. So ay mapiasa na tigin na targni wag yang na kapugatakan niyo kiran. Tanto ko madagla miya tay. Ginakin niyo mamumba agyang na mga apartments, mga building, sa kapupangilian niyo si sagyang kaya Hamas to find Hezbollah kagiya kana ba tigin lango na apartment sana ba kakad niya Hezbollah. So you are not sure that ginga natin apartment sa pakapbeton niyo piakam beton niyo na ba mga Hezbollah. Kading niyo kataw na tigin aginan na ayaman na niyan na mga civilian. Natanto ko madaklam yatay. So ayaman na niyan na targni wag yang na dinyo di kapag sultan sa Lebanon kadebu. So percang utakatero na tingin laman without America, Israel is nothing. So ayaman na tingin na dinyo pinayaway kararangitan na kaskan wa Peter Trump. So minsan pan gyang si Trump na pupakaliw niyan pamana dinyan ipagisiwisyon si Netanyahu. Wina di koron pakaparatya ubada sidekick sa nagyang akuan Amerika. Upaman na lango-lango na movement sa na Israel na langon katukawan na akuan na Amerika. Orian yan na iman to nang giraw sira ni da ba misan katawi. So sa kana na analysis sa kansan. Nakapakaya miyamang ni sa extension Israel at ginapabay kami nga sang apera gawi. Na ginan. Peter waging Amerika na may kaisnin ng BTR-an. Mapita. Mapita to na gawin man to. Sunday. Naman na niyan na BTR-an na ceasefire sa giyang Hezbollah. So ginan. Di ka nung kapakayon. Nalangon na kaugit-ugita nga Israel na with the guidance, with the wisdom of America. So ginan.
datarom yang ni ame analyze ka nung buya ka based sa nga naulaw ran. Amyang ni siran sa extension na tigita bugi kami nga sa oras. Waya so kabas sa organo o makasul siran sa nga na bapian to na darpa si sagyang kaya teritoryo Lebanon na bayran pagawa nakeswa yan nga Golan Heights. So gina ni kadua na gyang ato paganalis na miyabati ang natigi na kapakay agi nga Israeli na yaman na niya na sa attention sa kabugan mambusa yaman na niya na attention na negotiation na to na ikuin ka anto na ikuha kabaya ka gina natigi ng ta paganalis isasan possible agi nga Israel nakabaya ng demand kagi sabab sa didman ni siya kuan upaman na si Trump mambu napipikir niya na energyan si akin ni Netanyahu sa din yan ni si sa tingin na man to na ceasefire. So minsan pan gito nakikatambo din yung buka kontrol si Netanyahu. So si Netanyahu na sumipan tagra kanon na din yan kabay ubama ceasefire kahit na kabaya yan na pumunod sa mga Muslim. So ginan kaya bu solusyonan na matay si Netanyahu kasambi na malumapay pamikiran ng mga Israel. So, santa na buta man nagyang kabar sa Basamranaw. Shoutout kanu lang na miaglast 120. Wakala rabukum uduni astajib lakum. Amin. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Kati kami man. Pemang ni kami kasarila. Why? Manusia kami. Lalayan sukap kedusami. Siko pamikiran. Nagusto dia midi imang gulaw lah. Pag ninamer kaya Allah arila anak kami rila anak kami to agi ang utamay tumala dia medi mandusa siku kagawi na gusiku kada daw ya Allah ya Rahman ya Rahim siapang kaya Allah so mga pamilya mi ya Allah pakawatan na kami kasi ko mga tiuba ka mata-mata na sukadr ya Allah na papasad na ka sukadr ya Allah sukadra miya marata na pang ninamer ka na tugalin na ka kadra mapya ayabu pekalin si iku kadr nasa kaya Allah gitu sabab apa mang ninamer ka asu kadram ya marata nasi makasong si iku kadram ya mapya ya Allah ya Rahman ya Rahim rila ikamingka rila ingka sumbela alok samia miyaw nasiran si iku mga pakuburan niran ya Allah na pakawatan na kamingka si iku mga tiuba ka suka pupuberiin nagu kasasakit ya Allah, pupumakalinduan ka sa mga umurami. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Mata-mataan, nagyang kaya mga bangsami. Sisagyang apiti barangan adar pa. Sisagyang Pilipinas na siya pangkasiran. Sabab si ikudiran di ikapululuba si ikuuyagan sa ginawa na kawawatan ng siran. Ya Allah, siya pangkasiran. Bapi anda siran matatago, Ya Allah. Paka bekenang kar kami ya Allah, so titu alinang aparatya ya Allah, pang ninamirkan apakang bekenang ka ko puso amin nagu pamikiran nami so titu akalakar ka ya Allah, ya Allah.